Okay, maing buntag sa tanan, no? Glory to God. So, na pagtaas sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo sa Bisaya nga pinulungan. So, thank you kayag soon nga hangtod karon. Nagatanaw gihapon kano, and I hope nga naagi buhaton ang Ginoo sa imong kinabuhi. No, sa ato ang matag usa ka kinabuhi, samtang kita pamalandong sa pulong sa Ginoo. So karon naa nata sa Numeros chapter 16. Praise God, no? So glory to God. So magampo sa ta before ta magsugod. Hallelujah. Dalaygon og mahimayaon na mga Dios. Salamat kaayo Lord nining kahigayonan nga imong gihatag kanamo. Lord, kami nagaduol diha kanimo Ginoo nga nagpaubos Lord sa among kasing-kasing. Ginoo suta among hunahuna kasing-kasing karon. And I pray Lord nga ikaw may magapasaylo ka namo Lord sa mga butang nga mong nahimo batok kanimo Lord sa hunahuna, sa mga pulong o even sa among pagbati o sa among mga action Ginoo. Lord, hinluoy kami pinagi sa imong hamili nga dugo Lord. Tungod kay wala gid kami arang mahimo Ginoo kung wala ikaw. Lord, we acknowledge nga nakasala kami batok kanimo Ginoo. Pasayloa kami Lord sa among mga kalapasan. Lord, I pray nga ikaw magabag-o sa among hunahuna, mga bag-o sa among kasing-kasing. Lord, nga mahiuyon kami sa imong kabubuton, mahiuyon kami Ginoo sa imong mga pulong. Lord, tabangi kami nga mahimong obedient kanimo Ginoo. In Jesus' name. Salamat Lord, ug nining taknaa Ginoo, ikaw mong ginaimbitahan nga mamuhat sa among taliwala. I pray Lord nga imong balang espiritu mangalamdag sa among hunahuna o kasing-kasing nga diin Lord ang imong pulong Ginoo mahitisok gyud sa among alimpatakan Lord. Ug kini mahimo namong sumbanan sa among pagkinabuhi sa matag adlaw. So Lord, thank you kaayo sa imong pagabuhaton karon. Dalaygon ikaw. We welcome you Lord. We welcome you in this time Lord sa among pagbasa sa imong mga pulong. Thank you kaayo Ginoo nga ikaw available sa dihang kami mutawag diha kanimo Lord. Thank you kaayo Ginoo. In Jesus' name, and Lord, I pray ka mag-bless Ginoo sa tanan nga magtan-aw ani nga video, Lord. So salamat kayo, God. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Glory to God, no? So naanata sa chapter 16 sa libro sa Numeros. Okay, so verse 1. Okay, by the way, mao ni ang time nga misupil si Korah, si Datan og si Abiram. So atong sutaon kung unsa ang ilang gihimo, no? Na pagsupil. Okay, so verse 1. Si Korah nga anak ni Esar nga kaliwat ni Kuhat sa banay ni Levi, uban sa mga kaliwat sa banay ni Ruben nga si Datan og Abiram nga mga anak ni Eliab og si Un nga anak ni Pilet. Misukol kang Moises kauban sa 250 ka inilang pangulo nga napili sa mga Israelita. Verse 3. Nagtigom sila og giingnan nila si Moises og si Aaron. Sobra na kining inyong gibuhat kanamo. Ang tibuok katilingban balaan og naguban kanila ang Ginoo. Busa nganong giisip man ninyo ang inyong kaugalingon nga labaw sa katawhan sa Ginoo. Okay, verse 4. Sa pagkabati ni Moises niini mihapa siya og nagampo. Verse 5, unya giingnan niya si Korah ug ang mga kauban niya ugma sa buntag ipakita sa Ginoo kung kinsa ang iyaha ug kinsay balaan kay paatubangon man niya didto sa altar kadtong iyang pilion. Okay, verse 6, busa buhatan ninyo kini ugma pagkuha kamo og sudlanag insenso og butangi kini kalayo og insenso atubangan sa Ginoo. Ang tao nga pilion sa Ginoo maoy ilhon nga balaan. Hallelujah, no? Kamong mga Levita naghinubra na. Okay, verse 8, og si Moises miingon kang Korah, pamati kamo mga kaliwat ni Levi. Dili pa ba igo alang kaninyo nga sa tanang Israelita kamoy gipili sa Dios sa Israel aron mahiduol kamo kaniya ug mag-alaga dito sa tulda sa Ginoo ug mubarog at tubangan sa katawhan aron sa pag-alagad kanila. Hallelujah. Verse 10. Gidala kamo niya sa iyang duol ingon man ang tanan ninyong kaigsuonan nga mga anak ni Levi apan nagtinguha pa ba gayud kamo nga mahimong mga pari. So sila mga katabang lang sa pari, no, dili sila pari, no, mga Levi. Verse 11. Kinsa man kuno si Aaron nga inyong bagulbulan
sa tinuoray ang gibagulbulan ninyo mao ang Ginoo. Hallelujah. 12. O gipatawag ni Moises si Datan o si Abiram nga mga anak ni Eliab. Apan miingon sila, dili kami moadto. Verse 13, dili pa ba igo nga gipagawas mo kami sa tabunok nga yuta aron mga matay kami dinhi sa kamingawan? O karon buot na usab ikaw nga maghari-hari kanamo? So si Datan ni, no? Okay, verse 14, dugang pa, wala mo kami dada sa yuta nga tabunok kaayo o gihatagan bahinuon o kaumahan o kaparasan. Buot pa ba gayud nimo kaming limbungan? Dili kami muadto. Verse 15, nasuko pag-ayo si Moises o miingon siya sa Ginoo, ayaw dawata ang ilang halad, wala ako makakuhag usa ka asno gikan kanila ug wala ako makapasipala bisan usa kanila. Og si Moises miingon kang Kora, pangadto kamo ugma sa tubangan sa Ginoo. Ikaw ug ang imong mga kauban ingon man si Aaron. Ang matag usa kaninyo magdalag butanganan sa insenso og pabutangi kinig insenso og ihalad kini sa Ginoo. Mao usab kini ang buhaton ni Aaron. Busa gituman nila kini og mitindog sila dito sa ganghaan sa tulda nga tagbuanan uban kang Moises ug kang Aaron. Verse 19, unya sa natigom na ni Kora ang tibuok pundok sa katawhan dito sa ganghaan sa tulda nga tagbuanan, mitungha ang masulaw nga kahayag sa Ginoo sa tibuok pundok sa katawhan. Verse 20, ug ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, palayo kamo niining mga tawhana kay puuhon ko sila sa usa lamang kapag pamilok. Verse 22, ug nanghapa sila Moises o si Aaron ug miingon, O Dios, ang Dios sa tanang tawo nga naghatag og kinabuhi sa tanang nilalang. Masuko ka ba sa tibuok katilingban tungod lamang kay nakasala ang usa ka tawo? Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang katawhan pahawa gikan sa tulda ni Kora, ni Datan og ni Abiram. So kining tulo, no? Si Kora, si Datan, o si Abiram. Okay. So verse 25. Mao niyang time nga gisulutan si Datan, si Abiram, og si Kora. No? Sa 25. Unya, giadto ni Moises si Datan og si Abiram. Ug misunod kaniya ang kadagkuan sa Israel. Ug giingnan niya ang katawhan. Palayo kamo sa mga tulda niining daotang mga tawo ug ayaw paghikap sa bisan unsa nga ilaha kay tingali unyag maangin kamo sa ilang mga sala. Verse 27. Busa na mahawa sila gikan sa tulda ni Kora, ni Datan og ni Abiram. Si Datan og si Abiram migula og mitindog sa pultahan sa ilang mga tulda kauban sa ilang mga asawa og mga anak. Si Moises miingon, niining paagiha masayran ninyo nga gisugo ako sa Ginoo sa paghimo niining tanan nga akong gibuhat ug wala ako nagbuot-buot lamang. Hallelujah. Verse 29. Kung kining mga tawhana mamatay sa kasagarang kamatayon sa katawhan o kung makahitabo kanila ang mahitabo sa tanang mga tawo, nagpasabot kini nga wala ako sugua sa Ginoo. Apan kung ang Ginoo maghimo og katingalahang buhat ug muliki ang yuta ug lamyon sila ug ang tanan nga ilaha ug maltambog silang buhi ngadto sa kalibutan sa mga patay, masayod kamo nga kining mga tawhana misukol sa Ginoo. Verse 31. Hallelujah. Sa pagkatapos gayud niyag sulti niini, miliki ang yuta nga gibarugan ni Datan og ni Abiram. Og naabli ang yuta og gilamoy sila lakip ang ilang mga banay og ang mga tawo nga sakop ni Kora og ang tanan nilang kabtangan. 33. Miadto silang buhi sa kalibutan sa mga patay.
ug unya mitakom ang yuta ug nangahanaw sila. 34. Sa pagsinggit nila ang mga Israelita nga didto sa duol nanagan ngadto sa layo og miingon, tingalig lamyon usab kita sa yuta. 35. Og mikunsad ang kalayo gikan sa Ginoo og misunog og gisunog ang 250 ka tawo nga naghalad og insenso. 36. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi si Eleazar ang anak ni Aaron nga pari sa pagkuha sa mga butanganag insenso sa nangasunog nga mga tawo. Unya katag-kataga ang kalayo. 38. Nabalaan ang mga butanganag insenso diha sa paghalad niini sa mga nakasala nga nangamatay ngadto sa altar sa Ginoo. Busa ipasalsal kini og himuang tabon sa halaran. Kay gihalad kini atubangan sa Ginoo, busa balaan kini. Mahimo kining pasidaan alang sa katawhan sa Israel. Busa gikuha ni Eleazar nga pari ang mga bronseng butanganag insenso nga gihalad ni adtong nangasunog o gisalsal kini ingon nga tabon sa halaran. 40. Nahimo kining usa ka pasidaan sa katawhan sa Israel aron walay bisan kinsa nga dili pari nga dili kaaliwat ni Aaron ang muduol sa atubangan sa Ginoo aron pagsunog og insenso. Kung muduol man mahisama sila kang kura og mga kauban. Kining tanan gihimo ni Eleazar sumala sa giingon sa Ginoo pinaagi ni Moises. Hallelujah. 41. Kay giluwas ni Aaron ang katawhan. 41. Apan sa pagkaugma ang tibuok katawhan sa Israel, nagbagulbol batok kang Moises o kang Aaron. Sila miingon, gipamatay ninyo ang katawhan sa Ginoo. Samtang nagsabot-sabot ang katawhan batok kang Moises o kang Aaron, ang katawhan miatubang sa tulda nga tagbuanan. Nakita nila nga naputos kini sa panganod ug mitungha ang himaya sa Ginoo. Hallelujah. 43. Si Moises ug si Aaron miadto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan. 44. Og ang Ginoo miingon kang Moises, palayo niining katawhan kay hutdon ko silang pamatay. Hallelujah. Apan ang hapa sila. 46. Og giingnan ni Moises si Aaron, kuhaa ang imong sudlanag insenso ug butangi kinig kalayo gikan sa halaran ug butangi usab og insenso. Dad-a kini pagdali ngadto sa katawhan ug paghimog seremonya sa pagpapas sa sala alang kanila. Kay nasuko ang Ginoo ug nagsugod na ang kamatay. Hallelujah. Busa gidala kini ni Aaron sumala sa giingon ni Moises ug midagan siya ngadto sa katawhan. Nagbutang siyag insenso ug naghimog seremonyas alang sa pagpapas sa sala sa katawhan. 48. Ug mitindog siya sa tunga-tunga sa mga patay ug sa mga buhi ug mihunong ang kamatay. Hallelujah. 49. Apan may namatay gayong 14,700. Walay labot ni adtong namatay kauban si Kora. 50. Sa dihang mihunong na ang kamatay, mibalik si Aaron. Hallelujah. Mibalik si Aaron ngadto kang Moises dito sa pultahan sa tulda nga tagbuanan. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. So, maukad to ang chapter 16, no? Kung atong makita, si Moises, murag ning tindog siya, murag sama kang Jesus, no? Nga sa dihang nasuko ang amahan nga langit nun. Niingon si Moises kang Aaron, dala dito ang insenso o paghimog seremonyas para mapapas ilang mga sala, aron di sila mahurot o kamatay. No? Kay sila atong ibaluan perminti nga ang bayad sa sala kamatayon gayon. O gikan na sa Genesis hangtod sa Revelation. Maugyod na ang iyahang
kanang patakaran, no? Mao na ang law nga mo na ang part sa law, no? Nga ang bayad sa sala kamatayon gyud igsoon. Diri sa Old Testament, ang Ginoo hustisya o maluluyon siya, no? Sa dihang nakasala sila, ang kasuko sa Ginoo ming dilaam. Unya diha tungod kay ang kasuko sa Ginoo, ang Ginoo balaan man, no? Ang iyang hustisya dali rama kanang ma-implement pa, no? Diha makasala sila, ni masuko ang Ginoo na mamatay ang katong naay mga sala. Apan sa dihang na seremonyas mapapas ilang sala, mawala, no? Mapasaylo dahil nilang sala kung naay buhatong seremonyas kini sa Old Testament. Mahunong po ang kasuko sa Ginoo, ang mga kamatay na hunong, no? Sa dihang si Aaron na minaw sa giingon ni Moises. Kumbaga murag siya nahimong naa sa kanang bridge, no, nga nahimong ang kasuko sa Ginoo na hunong tungod kay si Moises ug si Aaron naghimo para mapapas ang mga sala sa mga Israelita nga nagbagulbol batok kanila. Sa ato sa New Testament, si Jesus ang nagpatunga, no? Si Jesus ang nagpatunga between sa amahan nga langit nun o kanato. Kita makasasala tubangan sa Ginoo. Kung wala si Jesus, ang kasuko sa Ginoo mohamtang sa tua, mga matay puntang tanan, no? Pero salamat kang Jesus. Ngani ana siya sa tunga. Sama sa gihimo ni Aaron ba? Na naghimo siya seremonyas para mapapas ang mga sala sa tao, sa mga Israelita. Si Jesus nagpatunga. Unya iyang gibayran atong sala. Pinagi sa iyang kamatayon dito sa cross. Nahimo siyang nagpatunga siya para dili ta mahamtangan sa kasuko sa amahan nga langit nun, no? Kay kung atong makita diri sa chapter 16, sa dihang miulbo ang kasuko sa Ginoo, ang mga tao nga nagpakasala, no? Nagbagulbol batok kang Aaron o kang Moises, nangamatay. O kini nakita ni Moises. O diha naghimo og seremonyas niingon si Moises, no? Aron pagdalang insenso, no? Dala ang imuhang butangan nag-insenso, pagbutang insenso og dagan ngadto sa mga tawo aron mahunong ang kamatay. Paghimog seremonyas para pagpapa sa ilang mga sala. Sa dihang ning obey si Aaron, no? Nasis tunga sa mga patay og sa mga buhi. Nahunong ang kamatay diha. Sama sa gihimo ni Jesus. Nga sa dihang namatay siya dito sa cross, ang ato mga sala gibayran sa iyang dugo, no? Gibayran sa iyang kamatayon. Kay ang sala, ang bayad sa sala kamatayon, og kini gihimo ni Jesucristo. In your behalf og sa ako ang behalf. Kita gyud unta tong mahamtangan sa kamatayon. Para sa ilakura gilamoy sila, no, nga buhi. Naabli ang yuta, unya gilamoy silang buhi. Unsa kahadlok, una nagsuon, no, ang ilang kamatayon. Pero salamat sa Ginoo, salamat Jesus sa imong gihimo. Ikaw nagpatunga between us, samahan nga langit, no. Salamat kay Lord. Ang pinaagi sa kang Jesucristo, kita adunay kaluwasan. Sa dihang kita mo tuo ug mosalig kaniya. Kay mao na giingon sa pulong sa Ginoo, no? Kung kinsa ang mosalig, kung kinsa ang mutawag diha sa atong buhi nga Dios nga mao si Jesucristo, mamaluwas, no? Ingon ang pulong sa Ginoo. Kung ikaw mutawag kang Jesucristo, ikaw mamaluwas. So igsoon, tawag kang Kristo Jesus. Kay ikaw ug ako, sama ra sa tubangan sa Ginoo, no? Kitang tanan nakasala batok sa Ginoo. Ug dili kita ma-reconcile sa iya kung wala si Jesucristo sa atong kinabuhi. Kung dili nato dawaton si Jesucristo sa atong kinabuhi, dili ta ma-reconcile sa Ginoo. Dili mapapa sa atong mga sala.
sa atubangan sa Ginoo. Kung nagbinuutan lang ta, kung naghimo tang maayo, feeling nato, maayo ka itang ataw. Pero kung wala nimo gidawat si Hesukristo igsuon, wala napapas imong sala. Atubangan sa Ginoo makasasala gyapon ka. Apan sa dihang imong magdesisyon ka, no, nga modawat kang Hesukristo. Mayon ka, Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala nga nahimo batok kanimo. Ag nagtuo ko nga ang gihimo ni Hesukristo dito sa cross, sa iyang pagkamatay dito sa cross, is more than enough para ako mapasaylo, para ako masala, mapapastanan. Pusa ikaw, Ginoo, akong dawaton nga akong mahimong Dios o personal nga manluluwas sukad karon. Maghari ka sa akong kinabuhi. Giyahi ko, Lord, nga magpuyong matinud-anon, magpuyong mahigugmaon kanimo. Magpuyo nga tinguhaon nga ikaw ako pasidunggan o pasalamatan sa matag adlaw sa akong kinabuhi. Tudloy ko, Lord, nga maglakaw, matarong sa imong dalan. Ikaw akong dawaton nga Dios karong adlaw. Igsuon kong kana imong buhaton, dawaton ka sa Dios, pasayloon sa Ginoo imong mga sala, papason ang tanan nimong mga sala. Ug tabangan ka sa Ginoo magkinabuhi og sugod. Subay sa iyang kabubuton. Hallelujah. Dalay ko ng buhi nga Dios, no? Thank you, Lord. Hallelujah. Og maay siguro nga atong padayonon ng chapter 17, no, kay gamay ra man siya, no? Hangtod lang siya verse 12. Og akato kong challenge sa Moison. Ang chapter 16 is tataw ka siya, no? Tataw kaayo nga katong mga naisala, no? Makapasuko gid sa Ginoo kay gi kalaban gid sa Ginoo ng sala, no? So dili pa ulahi ang tanan. Duol ta sa Ginoo. Amen. So okay, so sa verse 17, chapter 17, no? Atong basahon kini, mo kini ang sungkod ni Aaron, diri nato makit-an. Okay, chapter 17 verse 1. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang katawhan sa Israel sa paghatag kanimog mga sungkod. Usa ka sungkod sa matag banay. 12 kasungkod ang tanan. Isulat ang ngalan sa pangulo sa banay diha sa iyang sungkod. Sa sungkod ni Levi, isulat ang ngalan ni Aaron, kay may usaman kasungkod alang sa pangulo sa matag banay. Unya hipusa kini diha sa tulda. Hallelujah. Hipusa kini diha sa tulda nga tagbuanan at tubangan sa sudlanan o kasabutan, diin makigtagbo ako kaninyo. Verse 5, og mosalingsing ang sungkod sa tawo nga akong pilion, ug sa ingon muhunong ang pagbagulbol sa katawhan sa Israel batok kanimo. Hallelujah. Hallelujah. Gisultihan ni Moises ang katawhan sa Israel, ug ang matag usa ka pangulo mihatag sa iyang sungkod sumala sa ilang banay. May 12 ka sungkod ang tanan, ug ang usa niadto mao ang sungkod ni Aaron. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sorry. Sorry. Thank you, Jesus. Verse 7. O gihipos ni Moises ang mga sungkod at tubangan sa Ginoo didto sa tulda nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Verse 8. Og sa pagkaugma biadto si Moises sa tulda nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan, ug nakita niya nga ang sungkod ni Aaron nga alang sa banay ni Levi nabuhi ug nanalingsing, namulak ug nangmungag. Sorry. Hallelujah, Lord.
ingani ni igsoon pag ang balang espiritu bitaw makigistorya nimo piragi sa pulong sa Ginoo, di nimo mapugnan makahila. Salamat Lord. Hallelujah. Okay, so namulak og namungag hinog nga almendras. Verse 9, unya gidala ni Moises ang tanang sungkod gikan sa atubangan sa Ginoo ngadto sa tanang katawhan sa Israel. Gitan-aw nila kini ug matag usa kanila mikuha sa iyang sungkod. Verse 10, ang Ginoo miingon kang Moises, ibutang pagbalik ang sungkod ni Aaron at tubangan sa tulda nga gito nga gibutakan sa sudlanan sa kasabutan. Gipili kini tipigi kini ingon nga pasidaan sa mga masupilon nga mamatay sila gawas kon mohunong ang ilang pagbagulbol. Batok kanako. Hallelujah. Dili di maayo ang igsoon nga magbagulbol ta no. Labi nagbatok sa Ginoo. Lord, pasaylo ang Ginoo. I know nga, guilty tatanan, no? Na time nga magbagulbol ta. Hallelujah. Oh God, forgive me, Lord. Kaya hasta ko igsoon. Guilty ka ay ko, manang nakahila ko. Kaya nakarelate ko silang gihimo. Sa Manila, nagbagulbol. Pug ko na, pug time ka nagbagulbol. Ang Ginoo, pasaylo ako, Lord. Kung salamat sa kapasayloan nga gihatag ni Jesucristo para ka namang salamat sa imong mga pulong Ginoo nga naghatag og conviction nga gikinahanglan gyud kami magayong pasaylo kanimo. Pasaylo ako Ginoo. Hallelujah. Pasaylo ako Lord sa akong mga sala nga nabuhat kanimo sa mga pagpagulbol Lord. Hallelujah. Sa mga time nga wala ako nasabtan o na pasaylo ako Ginoo. Hallelujah. Okay, so verse 11, gibuhat ni Moises ang gisugo kaniya sa Ginoo. Verse 12, ang mga Israelita mingon kang Moises, kung mao ka na, mga matay kaming tanan. Verse 13, kung mamatay man gani ang muduo sa tulda sa Ginoo, sa ato pa mahurot gayud kami kamatay. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, praise God. So, mauto ang chapter 16 ug chapter 17, mga igsoon. O ato makita, no, nga ang tanan nga nagbagulbol sa Ginoo o sa mga alagad sa Ginoo. Sama kang Moises o kang Aaron. Naagid sila'y kanang silot ba? No? Kay nakadungog ang Ginoo sa tanan. Hallelujah. So, igsoon, usa kini ka pahimangno natong tanan, no? Nga kung nagbagulbol ta sa Ginoo, undangan na nato, no? Unsa man ang atong sitwasyon sa kinabuhi, nga murag unfair kaayo, no? Sa di nato masabtan, nganong ingani atong giagian, kung nganong ingani ang sitwasyon, nganong kita ingani, nganong, di ba, usahay murag feeling nato gidaog-daog ta pag-ayo sa panahon sa mga tao. Usahay atong pasangilan ang Ginoo, nganong gipasagdan ta. Guilty po kuha na igsoon. Maong salamat sa pulong sa Ginoo nga naghatag og conviction karon, no? Nga mangayo gyud tagpasaylo sa Ginoo. Aron tagatan niya sa iyang malulot nga kaluoy. Kaya ang Ginoo just, no? Hustisya siya apan maluluyon pud siya nga Dios, no? Sa diha mo duol ta sa iyaha mga pasaylo. Mo ilata nga Lord, nakasala jud ay ko sa imong mga Ginoo. Pasaylo ako sa akong mga sala Ginoo. Tinuyuan man to or dili. Sala to igsoon. So kung ang Ginoo, ang Holy Spirit maghatag conviction sa imong kasing-kasing, dili na para i-condemn ka, kundi para daluon ka niya sa tubangan sa Ginoo para mangayo kag pasaylo. Kaya ang Ginoo mapinasayloon kanunay sa dihang magpaubos ta sa iyaha. No, dili ta mo batok sa Ginoo kaya ang Ginoo gamhanan siya nga Dios.
Gamahanan siya, Dios. Basta igsoon, kini usa pag-awhag kanimo. Sama kanimo, ako, nakasala batok sa Dios. O karon nangayo kong pasaylo sa Ginoo. Nga pasayloon ko sa Dios sa mga pagbagulbol, sa mga time, gan wala na ako siya giila sa mga time ka feeling na ko unfair. Lord, pasaylo ako. Pasaylo ako, Ginoo. Tabangi ko, Lord. Tabangi ko, Ginoo. Nga pabalik diha kanimo, Lord. Ang akong pagsaling malig-on diha kanimo, Ginoo. Tabangi ko, Lord, nga dili ko matumba sa mga pagsulay sa kinabuhi. Tabangi ko, Ginoo, nga dili na ko magbagulbol, Lord, sa dihang nanunay dagkong pagsulay nga akong magian sa kong kinabuhi. Tabangi ko, Lord, nga ikaw akong i-focus kanunay. And I pray, Lord, nga katubang tanaw ani nga video, Lord, sila usab, Ginoo, makapanghinuklong diha kanimo, makapangayong pasaylo diha kanimo, Lord, before pa or sa dili pa ulahi ang tanan, Ginoo. Tabangi kami, Lord, nga makapangayong pasaylo diha kanimo, Lord, before pa minimo kuhaon dres kalibutan. Aron kami ang ikaw, Ginoo, ang among makauban kung mamatay man kami diri sa kalibutan, sama sige ingon ni Pablo, Lord, for to me to live is Christ and to die is gain. So dihang kami makapangayong pasaylo kanimo, Lord, ug mamatay man kami physically, but Lord, kini ang kadaugan kung kami mamatay kay ikaw, Ginoo, among makauban for the rest of our life, Lord, after death. So Lord, kining tanan akong pasalamatan. Salamat sa imong mga pulong karong adlaw. I pray, Lord, nga kini mag-minister sa tanan, nga magtan-aw, Ginoo, sama sa imong pag-minister sa akong kasing-kasing, Ginoo. I pray ka mag-minister kanilang tanan, Lord. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Ginoo, salamat sa kapasayloan sa sala. Salamat, O Ginoong Hesukristo, sa imong gihimo dito sa cross. Salamat sa imong pag-ula sa imong dugo kadto sa cross, Lord. Gamoy nagapapas sa akong mga sala, Lord. Thank you, Ginoo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Ikaw akong Diyos. Ikaw akong gisimba. Ikaw akong Savior. Ikaw akong Lord. Salamat, Ginoo. In Jesus' name I pray. Amen. Praise God. So, igsoon, thank you kaayo nga hangtod karon na apaka, no? Dalaygon ang Dios sa walay katapusan hangtod sa sunod higayon. Hallelujah.